Kung si Jesus miatubang sa realidad nga pagsulay sa kinabuhi, hinaot nga karon usab sa itong pagsaulog nining Domingo sa Kwaresma o Membership Sunday, kinahanglan nga bag-uho nato ang tibuok nga nato nga kinabuhi. Ayuho nato ang atong makasipyatan kaniadto. Unsa ang mga nagaguba nato kaniadto nga mga relasyon, magsugod ta og pakigsaad sa Dios niini nga adlaw. Piliun nato ang pagbuhat sa iyang kabubuton. Mga igsuon atong timan-an gyud ang kaagi ni Jesus diha sa kamingawan. Usa kapahinumdom kanato nga atong bag-ohon ang atong pagtuo. Atong ipahaom ang atong kabubuton ngadto kaniya ug magpuyo kita nga dunay paglaom. Kay ingon nga usa ka membro sa iglesia, kung moatubang na unya kita sa dakong pagsulay sa kinabuhi, ang mga pulong sa Dios mao'y mahimo natong giya ug magalig-on kanato hangtod nga moabot ang saad sa Dios mao ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta sa tanan nga panahon.